Ay mga katik-tik, magsigang ko og rib. Kaning tambok ako lagi painisan. Uy. Di man na, ribs lang. Karne man na, may ribs. Ano, kuan man na. Ah. Pilang na tambok. Ang mga sagol maoni, talong, gani, sa ngalan ani gonggong? Pichay. Chinese pichay, luya, tago ko, Kulikot. kulikot, Ahos. Bombay. karlang, ahos. Hindi lang ko magbumbay-bumbay mga katik-tik, katik 16, tag-ingon raan kagagmaya o, ako'y nakurat. Di magkagikan, nga mo kami skola. Ano nanangin naman ko sa'yo mo? Kay nga naman, Kapag yung eskwela ay, mo absent ako kaysa. naabay iskola nga magkapoy-kapoy. Ano eh, korta siguro. Pati yan may gipikting. Wala. Utahan din nila. Panurot ako sa 15 na din. Bantay og sa lungis og magundang-undang pa iskola, stress 5 kadlaw. Iba 500 man yung importa. Basta na. Nakay pa 500 wa? Sigatag. Itigom na ko, tapos gasto din ako. Nato mo kay 200 ko ah. Basta rin ako ko doon. Tahong magikan mga iskola ang mga bag anara pambiyaan sa bangko ang mga niilisan di ara mura kitay kog mig nga magsunod-sunod. Maka matay Ato sa Tagdabaw la. pero lagi sa Davao. Ito sa pagpahayahay sa dito ba sa balay ni tita. Pag-relax sa ba kay kapoy na kay si Pero tara, Wapo. sino yung bagay? Oo. Sa Mandabaw sa ta. Oh, Diba, ito lang. La. na. Bis kay naglikay ko. May batlungod. Naabay pahayahay nga mga ban. Hindi lang kumulakaw. Ay, pagkikap-ikap kay basura mabuslot. Tanga! Tinapa mo na. Nagkuhaan ang mantika kay daghan ra. Mag-upload ko ng aso babaani. Ilunod na nako ng ahos. Ano Dumbay la? Request. Say. 16, gamay kayong pugatan ko kasayang sa 16. Ano mahal man ng Dumbay la? Ambot, siya maniki lagi ko andraman ang palit ko 26, 12 magkabuok. Karon kay isa ka buo kay Dirihing labihan naman taraw. Naturat man ta. Ilunod yan ako. Nagtrabaho ka mga katik-tik, kumot na. ano tayo? And naman sa cube, ano.
Aw pa. Bukalon isa. Nilunod na ko ng kargang mga katik-tik. Unya sa buwan sa aron malata. Lulod ako sa Gloy ala. Sarap na. Mga katik-tik na ako'y rabbit, magdala kong lawag kay ako. Paniuntihan. Kitay. Cute. Saan lang ako? Buang man siguro ni kuan mangihi man siguro siya ni iyang butanganan sa kasigin ako ni iyabo na agyapon. Ulan man na. Iyabo na ako ganiya. Bisa tong tabo. Pedro make out camping. Ang lagi ka na ni. Papa ni Barbie. Gai ko ba? Grabe kay mga anak naman po na. Saan man ni babae ni? Lalaki. Bado. Bae. Tama ah. Lata-lata na. Karong taon-taon ilunod na po nako ning kaning kuan. Unsa pa ni kago o kulikot. Natimplahan na. Templado na. Oh, ilunod na nako ning sili o kuan kulikot o kaning ulo sa itsay. Talong.
Lutoon sa kaywa pamambukal. Ang talong. Ngayon siya 20 lang. Anad naman bumainte. Ilugog na ako ng dahon sa Chinese pitsay. O ganing paaslom, Sinigang mix. sinigang mix. Mamani mo gimix lang pag ayaw. Awa sa... Sakit po niya ako, babay tilaw kay na iluas. Masarap mga katik-tik, dali na mo panigop na magsabaw. Arang ka, aurir. Ayos, ang buto-buto. Nagukad ako mga katiktik kay maniud ko na pod me. Oh, ito anas lamisa. Kani. Serve isa ni kay naamang ko'y Bisita. visitor. Yung best friend. Dali, pailailan natin yung best friend lang. Galit na po. Ala na, dito ba ba? Dibot na dito. Ano sa tiamay? Ang mga ni akong amiga. Nga, lato dito sa Linaw ba? Ayan to, ang dato-dato pinaka-pobre. Ano ni siya? Mapilya ta, matanaw ba yan na dito sa amo ah. Sama di ay og matanaw. Katawar ba ni Pilmi? Kulrone. Ito yung kauban na naigon. Lagi, Ang iyang mister katong nagpangkuban ako panaygon. payat nga. Ang katong maura pong turko. Kutsara ba? Dito na. Doon na. Human nami mga on, mga katiktik paniod to. Di alam mi diri nag inom na pod mi og kuan. Kanang dextrose. Silik kandaway. Huwag mo magkalak. Napaguman. Mga tog. Init kayo no? Kung naapay, bana unta. Doon. Si ate may dola, pangutan na daw. Bahin na ng doon. Kanang gidukan, dyan ka maayo itong gikan ka sa Davao, no? Kilo'y mauwag. Kanino. Kasi doon. Huwa man kayo may Nabuhi ba? Nabuhi daying. Awara. So, dahil doon. Inuo ko ng bayhana, oy. Joy, dutan nga. Huwa may tagdanay. So, wala lagi tagdanay og kuan, pero Gala ay. Hindi may tang sumbong ni mo. Sumbong ni tam. Kita naman sa YouTube lang inday. Kina po nila katawa dito. Nanaw yan sa inyo ha YouTube. Ikaw lang na pa, mula sweet nila. basta kay masugdan.
Naabaway mo last week. Mura kindikindog mo. Silit ko nagsa. Tumuhay mo sa gundo man. Wala yung katawa si Inday. Ayun, sige katawa si Ayun. Kapag ako eh. Sinuot mo mana eh. Ang suwa ko. Okay, wako day. Wa na. Yung taon mo to. Bye-bye, Lai. Chat ako ma. Ito ko siya makulan ba. Basa naman po na siya. Kung sa may New Year's resolution ni mo lang. New Year resolution ako. Para makong hatagan ko sa maayong lawas. Antod. Tapos po ang tuig. Maabot ang 80. Mm. Kay, narabay kalipayon og 80 na. Si Tinta. Kung sa may mga gusto ni mo baguhon sa karong tuiga. Nagbago unta na. Naka magsige ka suko. Dili na mainom, di man mahimo. Kay madagha mag balatian hinunog, di na mainom. Di na masako. Og tasin ng utong-utong na tadi, mahimo sad. Kung sa may matambag ni mo lang sa mga utang nga wala na bayaran. Ato ni aging tuig. Ibayaran gyapon ni magbisag nag 2023 na og naangaling utang data-datahan na anay ko ta bayad. Tama. Pero parehan ako, dilis ako pagkaon sa Ginoo kay dagang pag ako utang bayaran yun na kay di ra ba mahing na ng kalag. Naapa ko utang ba nga mga nuibi ni tanan. Bayran din. Bayaran oy. Mm. Shot. Shot. Mura tong among vlog mga katiktik, kinaot na lingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.